Gumikan sa hulga sa coronavirus disease, gipaubos na sa state of emergency preparedness ang tibuok Mandawi City. Kansilado na sab karon ang mga events ug kaningawan alang sa nagsingabot nga fiesta. Si Nico Serino sa detalye. Sa special session sa Konseho sa Mandawi kaganiha, formal nga gideklara ubos sa state of emergency preparedness ang dakbayan. Taliwa kini sa hulga sa coronavirus disease ug paghingusog sa mga lakang paglikay niini. Gitinguha sa syudad pagpalit og dugang tambal ug mga ekipo. Amo declaration lang ni unya mao man pigi kuan gud sa mayor nga mag-unsa man ang quarantine nato mura gyapon ug tay preparedness mga tambal mga medisina to, di ba? Subay niini, gipahibaw ni Mayor Jonas Cortez ipakansilar na ang mga gatherings ug ubang kalihukan sa dakbayan. Lakip na ang mga flag raising ceremonies ug retreat. Gidid-an na sab ang mga opisyales ug department heads nga makabiyahe sa Manila ug ubang areas of concern. Lakip sa ipakansilar ang makalihukan sa nagsingabot nga fiesta. Public welfare na nga kita og nagduda ta or kuan ato na sang ipa-check gyud, no? Unya kinahanglan og kanang home quarantine o gikinahanglan then di ta magsigi gawas para og simbakulag na kuan dili nato ma-spread. Makigtigom pa si Cortez sa kahugpungan sa mga negosyante apan usa sa sugyot niya kung mahimo iimplementar ang work from home aron di na mugawas pa sa Pinoy-anan. I-encourage ni nga system, no, sa kuan nga i-job out na lang nya pick upon ang raw materials ihatod by ug if it's possible then ang finished products kwaon na lang sa deliver. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.